Angel? Angel! Kumusta na ka? Okay ra gyapon. Ikaw? Okay ra pod. May noon kay medyo dugay-dugay na pod. Pasensya na ha. Karon ako kabalik dire. Kay medyo dagan ako gibuhat. May gani kay nakabalik pa ka. Di ba, as I promise, nga mobalik jud ko. Ug di na ko pwede makalimtan ang lugar kung asa ta nagkaila. Wa man jud problema kung mobalik pa ba ka or dili na. Kay ba naman kas nahitabo. Di ba? Di gyapon ako madawat ang nahitabo sa tua. Kay hantud karon, ikaw gyapon akong gustong higugmaon. Lisod ba na siya sabton? Dili ka lisod sabton. Di sad ka lisod gugmaon. Mabitaw na nga nagkagusto ko nimo, di ba? Pero unsa nahitabo? Nganong naabot taning sitwasyon na? Walay naganahan ani nga sitwasyon. Kay bisan ako di ko kadawat sa nahitabo nato. Kung pwede palang mabalik ang panahon ug masakto ang mga sayop na akong nabuhat, siguro di ta maingani. Kung pwede lang, anong dili man. Pero kay ba man ka, di ba? Nadili na natumaw sa bang panahon. Kay nahitabo naman. Di ba? Dili na jud pwede. Dili na. Kay di na jud pwede. Kay ba naman ka kung ano, di ba? Pero hantog karon, di gyapon ti ka makalimtan. Dili gihapon. Kay ba ko. Maong salamat kay hangtod karon wala gyapon ko nimo gikalimtan. Pero sakit gihapon kaayo. Kay ba ko. Kay bisan ako nasakitan. Pero angay na tong dawaton nga wala na ta. Kay masakitan ra ka. Akala ko'y Di habang gyapon ako kaya. buhay tayo. Kaya na niya. Akala ko'y hanggang dulo. Please. John. Kay haba pa Oras na. ng kalsada. Dito Oras na. na ba tayo bababa? Kung wala pa ka namatay, di unta ni may tabo.
Pi? Sorry. Pi, patay na siya. Kibaw ko. Pero Pero dili gyapon nimo siya makalingtan. unfair kayo kung maingon ko nga dili gyapon, di ba? Siya pa ba gyapon? Dili ko gusto na masakitan ka. Kung pwede lang, tagay kog oras para makamove on. Gusto ka undangon na ni nato? Dili ko gusto na ato ningong dangon. Pero kailangan ka magdesisyon. Mapasaylo ba ko nimo? Siya ang kagahapon mo, ako ang ania karon. Di ko ba niya ang dughan mo, kiayo ko ang kasing-kasing mo. Pero ngano mang ikaw, dili kyut kalibot niya, kikog magyot di ka. Unta ayaw nagbalik niya. Ang kasakit nga gihatag niya nimo, way makatupong pero basin ta.